Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, bisan asang suok sa kalibutan, kutob sa maabot sa ato ang sibya, maayong gabi kaninyong tanan. Kini na usab inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw or Denisa, makig-uban kaninyo ni ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, dinhin ining nagunang internet o radio sa tibuok kalibutan nga mao ang tingog sa Sugbo. Ato nga pagayesgot-isgutan karon mga igsoon about aning ngalan sa Dios o ngalan sa Amahan. Kidaghan kayo tag mga kaigsuonan nga kay bawang mingon mo nga naay ngalan niya unsa may ngalan wala may gisgutan diha nga ngalan mo ni ato ang ipasabot unsa may ngalan sa gitawag nato og Amahan. Kay atong ubang mga kaigsuonan mingon ba nga pag ingon mo sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo tapos mutana jud ta nga unsa ba day ngalan sa Amahan nga gihisgutan diha ngano mo ditso ra magngalan sa Amahan niya Anak ug Espiritu Santo unya ang real name wala gilibgas wala ba kanang gitawag nato og gisulti mo na nga ato ang pagayesgot-isgutan karong gitawag to gabhiona. Pero sa dili pa mga igsoon sa masanandan ato ang nagkinibuksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ulangit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo. Aniya imuha kaming giusa karon nga gabhiona. Ikaw ang gaingon, ubi enem sunt dobel tris congregati in nomine mio ebesom in medio irom. Nga kung kinsa tong duha o tulo nga makatigom sa ako ngan, ana ako taliwa diha kanila. Mo ni among gilauman nga ini ikaw nagpataliwa kanamo aron imuhang mga pulong motuhop sa tagsa-tagsa namo ka galamhan ug mogawas maayong mga buhat. Ug mahimo sab kaming panig-ingnan sa among pamilya, mga anak, mga kaparintihan ug mga kahigalaan. Ug salamat kayo Dios sa grasyang ipadangat nimo kanamo. Ang karon nga Dominggoha, nga sulod sa usa ka semana sa among pagpanarbaho, pagsikay-sikay para nga mabuhi among pamilya ug ingon sa among kaugalingon aniya. Kitagaan mo kami kadasig nga pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat kay sa tanang grasyang nimo kanamong gipadangat. Salamat sab kayo ganiya napadayon kami paghanggap sa labas nga hangin o pagkadaig diha kanimo. Salamat kining tanan o Dios. Among ipangiupo kanimo among mga kaigsuonan usab nga naggumo na sa bisyo, sama sa droga ug uban pa nga mobalik na diha sa imuha nga kiliran aron mahimo sa paning-ingnan sa ilahang mga anak o pamilya. Amo sa ipangiupo kanimo langit ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga among mga kaigsuonan usab nga dugay na kaayo nga nangamatay nga hangtod karon naalang gyapon diha sa purgatorio. Nagahapos lang gyapon sa makasalanan ug makasipanan nga nahimo samtang dinhi pas kalibutan nga pasayloon mo sila sa mga kasalanan ug kasipanan ug dad-on mo sila diha sa imuha nga kiliran. Ug amo siyang pangiupo kanimo Dios amo mga kaigsuonan usab nga masakiton nga naa karon sa tasagsan nila ka panimalay, ka ospitalan ug asa man nahimutang. Labi na gyud sa mga masakiton nga wala na intaway ikapalit og tambal tungod kay nahutdan na intawon. Pero gitagalan na sa mga doktor ang ilahang mga sakit. O Diyos ang pangiupo kanimo, labi na gyud sa mga masakiton nga matinud-anon sa ilahang mga paghinulsol sa mga kasalanan kasipanan. Gusto pang magpakabuhi ning kalibutana kay matud pa anindot kayo ning kalibutan nga niya pata ning kalibutan makita nato ato ang mga kauban o atong kauban sa pamilya ato nga mahal sa kinabuhi. O Diyos ang pangiupo kanimo nga pasayloas ilahang mga kasalanan o kasipanan. Alima ilang tagsa-tagsa kabalatian. Aron mahimo usab silang panig-ingnan sa ilahang mga anak, ilahang pamilya. Pinaagi sa imong kataas-taasang pangalan, kapangarihang pangalan, kabanal-banalang pangalan, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Hatagig milagro ang ilang tagsa-tagsa kabalatian. Labi na gyud mga masakiton nga naminaw karon. Ug ingon usab sa mga masakiton nga matinud-anon nga naghinulsol sa mga kasalanan o kasipanan. Alima ang ilang tagsa-tagsa ka balatian. Kining tanan Amahan among gihangad ug gipangayo po kanimo
kinsa ikaw bugtong og buhi og naghari dinhi ibabaw sa kalibutan kang Santa Maria inahan. Bus panabang ni Senyor San Jose sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo imong anak kabugtong, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa kanang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon mga igsoon ato nga isgot-isgutan kaning gitawag ngatong ngalan sa amahan. Unsa man ning ngalan sa amahan day mga igsoon? Ang ngalan sa amahan to God name signifies anything whereby His nature and will is made better known to us. Nga sa ato pa ang ngalan kuno di ay mo ang pulo nga pinaagi niini masayon masayra nato ang iyang kinaiya ug ang iyang kababuton. Kundi nagkahulugan sa iyang nga gitawag nato ang una mo ang iyang nga titulo. Nga basta ngalan nga ni samahan, it means nga naa na siya titulo, naa na siya gitawag tog panabang kay Dios amahan man. Naapo na siya gahom ug naapod siya mga buhat. Karon unsa atong tan-awon ug unsa man ning titulong gihisgutan. Kay maghisgot ganit tag ngalan samahan anak ug Espiritu Santo motawag na siya iyang gahom o iyang titulo. Sa ato pa naa ba ni sa Biblia naa? Unsa gisulti di sa Biblia? Sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 14 ug sa Salmo 102 bersikulo 26 hangtod sa 27 sa Karaang Testamento mga igsoon. Nagisgot sa Hebreo nga pagasulti ahi aser ahi nga sa ato pa ako man ang mao ako. Sa ato pa diha igsoon mao ni gitawag nga siyang pagkatitulo sa iyang pagkasiya, sa iyang pagka-Dios mismo mga igsoon. Niya sa iyang pagka-Dios, dili na siya pwede matawag og Dios ug wala na siya panabang. Ngo dili na siya makatabang sa ato nga gikinahanglan, atong mga problema, atong mga kinahanglanon. Lagbi nagyug na ay mga dagkong suliran nga moabot o modamag nato, mga dagkong unos sa suliran nga modamag nato. Ni mo sampit ta sa amahan. Ug wala na siya gitawag, naa na siya titulos pagkaamahan, pero wala na siya panabang, dili na siya matawag og amahan. Naa ba di as Biblia mga igsoon? Naa ba di as balaang kasulatan usab ang gitawag natog panabang hagikan sa amahan? Naa. Asa man mabasa? Niingon siya diri sa 1 Samuel kapitulo 17 bersikulo 45. Ako mianhi sa ngalan sa Ginoo sa mga panon. Unsa di gisulti niya? Ako mianhi sa ngalan sa Ginoo sa mga panon. Sa ato pa diha sa iyang pagtabang arni siya aron pagtabang sa mga nagkinahanglan sama natog na atay mga problema sa atong pamilya. Atong tagsa-tagsa kapag pang-apply sa mga trabaho kaning wala pa mga trabaho. Ang kinahanglan wala kay bugas. Kinahanglan ka diha sa to sampit ka sa amahan. Sa iyang pagsampit nag-uban po diha ang gitawag natog panabang. Kay walay panabang dili ni siya matawag og amahan. Kay ikaw gali ang amahan sama nato mga igsoon. Ngaminaw karon og amahan ka. Dili jud ka makaako og balibad sa diniyos o tinarong nga pangayo sa imong anak. Muna nga og amahan ta andam kita naagi nato gitawag tug pagpailog sa pagtabang sa gikinahanglan sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Muna nga kigitawag man natog Dios amahan sa ato pa naa gitawag to siya panabang. So sa iyang pagpanabang nakaibaw ta nga ang Dios amahan mga igsoon iya nga gigamhan or iya nga gikuptan ang tibuok nga universo o ang tibuok nga kalibutan. Karon ug maingon ta nga panabang lang unsaon niya pagtabang og diha sa kutob ug wala siya gahom. Sa to pa naa siya gitawag nato gahom. Unsa man ning gahom nga giisgutan diha mga igsoon? Gahom nga mahimo niya pagtabang ang tanan. Kay ang tanan ni ila man niya nga siya mao ang Dios nga amahan. Dios amahan makagagahom sa tanan. Ato pa kay siya man ang Dios amahan makagahom sa tanan, naa niya ang gahom sa iya nga kay wala siya gahom, dili na niya wala na po diha ang gitawag nato ihang kangalan sa pagka Dios amahan. Sa ato pa naa siya gahom. Kay imagine tibuok nga universo, tibuok nga kalibutan ay iya nga gikuptan para lang sa iya nga gitawag nato mga anak niya nga nagkinahanglan sa iya nga tabang, iya nga gitawag nato matabangan. So unsa man ang gahom? Naa ba sa Biblia mga igsoon na sa Salmo kapitulo 20 bersikulo 1 ug sa Proverbio kapitulo 18 bersikulo 10 unsa may gisulti da mga igsoon ang ngalan sa Dios ni Jacob.
nagtuboy kanimo ngadto sa itaas. Unsay pasabot diri kuno ang ngalan sa Dios ni Jacob. Kinsa man ngalan sa Dios ni Jacob mo ang Dios Amahan. Mo'y nagtuboy kanato sa itaas, pasabot ang iyahang gahom mo'y nagtuboy kanato aron nga atong gikinahanglan matuman. Aron maato ang gitawag natog madawat. So diha niya nga gahom nga naa sa Dios Amahan nga iyahang gikuptan, dili na pwedeng maigsuon og diha ra sa pulong. Gitawag na og sa mga panultihon pas mga ubang mga kinadmanon nga dili na pwede nga puro sa lang ta laway diri ni wala tay buhat. Nga na gitawag sa uban pa og kapitulo bersikulo laway. Muna nga naa gitay buhat. Sa ato pa di ay kining amahan nga ato ang gipangayuan og panabang, kining ngalan sa amahan nga ato ang gipangayuan panabang duna ni siya gitawag og una ang iyang ngalan, iyang titulo, ang iyang panabang, gahom ug ang buhat. Sa ato pa, ug wala siya buhat isip nga Dios nga Amahan, sa atong pagpangayo niya walay response, wala tanan, mayon ta nga, o Dios Amahan tabangi in taon ko, tabangi in ko sa akong problema nga sa akong kaugalingon, akong kinabuhi, akong pamilya, akong mga anak, mao ni nahitabo diini. Tapos walay buhat, walay aksyon nga nahimo, mutuo pa ka ta. Mutuo pa ka ta nga naay Dios Amahan nga andam mutabang sa iyang mga anak kasama nato nga nagkinahanglan sa iyang nga tabang, dili gid mga igsoon. Mo na ang Biblia nagmatuod mga igsoon. Unsa gimatuod sa Biblia? Gimatuod sa Biblia nga ang ngalan sa Amahan gihimo usab diya si ang titulo, panabang ug sa iya nga gitawag katong gahom ug buhat. Sa ato ba naa ni gitawag tug buhat. Unsa man ning buhat? Naa ba ni diya sa balaang kasulatan? Naa diha mga igsoon. Naa sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 6. Unsay gisulti? Nag-ingon, dili ba siya mao man ang amahan nga nagpalit kanimo, siya ang nagbuhat kanimo ug nagpalig-on kanimo sa ato pa rin maigsuon sa ato mga problema karon. Ato mga suliran karon. Sa tagsa-tagsa nato ka ugalingon, tagsa-tagsa nato ka gitawag atong pamilya o as unsa pa man. Kay samtang buhi pa ta ning kalibutana ug sa panultihon pa na o sa mga mamino pata sa uban nga rin gitawag tug mga drama sa radyo ug uban pa nga makadungog ta nga sa pagpakataon to ning kalibutana giubanan na tadaan o gikaluhaan na tadaan sa mga suliran. Karon kinsa may kauban nato nga motabang niini mga ato ang Dios Amahan. Kay nagpasalig siya, naa siyang ngalan, mo ang gitawag ato iyang ngalan, iyang titulo, panabang, gahom ug ang buhat. Sa ato pa day, kining buhat nga iya atong gipangayo diha niya mohimo ni, muhatag dig aksyon sa panahon nga ato ang pangayoon diha niya, ang pangutana karon. Diha bas imuhang pagpangayo mga igsoon o pagpangayo nato sa ato ang mga suliran, pagsumbong nato sa Dios Amahan, diha ba nga moabot dayon? Dunay uban nga mga kaigsuonan nato nga mahatag og mga testimonya nga sa panahon sa mga naay mga problema, naay mga suliran nga gihambin sa tagsa sa kagalingon, pamilya o asa man nga mga suliran. Nga sa paglitok nato nga Dios Amahan tabangi in taon ako, diha automatic gitabangan. Sa to pa gitawag nga siya instant miracle. Sa to pa diha nga milagro. Pero naapot tay ubang nga mga kaigsuonan nga dugay nag-inampo na abtan nagpila ka tuig, 2 ka tuig, 3 ka tuig, 4 ka tuig, o pila pa naman ka tuig ani abot wala pa ang taon dungga sa pag-ampo. Muna nga dili ato'y kalimtan nga pila ka tuig si Santa Monica nga nag-ampo ngadto ni San Agustin nga mausab. Bro, naa matos mga 10 or 12 ka tuig nga inampo niya usa pagidungog ang iya nga mga pag-ampo. So, kita mga igsoon, tanaw na to itong kaugalingon. Tanaw na to tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ug atong mga binuhatan, atong aksyon nga nahimo sa ato ang pagkania karon ining kalibutana. Nga ko angayan bata. Nga sa atong pagpangayo sa Dios Amahan, angayan bata nga madunggon po diha niya. Bota ko ipasabot ng mga igsoon ang kinahanglan dayon nato. Nga kumusampit ta sa Amahan, angayan bata nga lingion niya. Ikaw mga igsoon ibutang nato sa imong kaugalingon. Ngayon gangahan baka nga mulingi o matubang sa usa ka tawo nga nanimaho nang gitawag nato og laing baho, dili na to isgutan kay on air man ta. So gitawag tog hugaw nga baho nga gitawag tog mogawas, gitawag sa ato ang lawas. Manimaho ta anang baho Ganahan pa baka mo atubang? Inaana sa ang Dios nga igsoon. Unsa na ka ang Dios Amahan mismo nga maoy ato ang sampeton.
Mao na nga laktod pagka-istorya ang ako ani ipasabot ani nga sa panahon sa to pagsampit ngadto sa Dios Amahan. Ato ang limpyuhan ang ato ang kaugalingon. Aron mo lingi nato ang Dios Amahan sa ato ang ipangayo. Aron mo lihok ang iyang gitawag to, iyang gahom si ang ngalan, iyang titulo, panabang ug buhat. Dato pa ug wala ta ana, wala tay limpyo sa atong kaugalingon, atong espiritual nga espiritu sa kinabuhi. Wala tay pagbag-o. Wala tay simba-simba. Wala tay pangumpisal. Wala tay gitawag atog pagtambong sa mga gitawag tog mga Bible study ug uban pa. Unya, gisiguro na to ang buwangan. Gisiguro na to ang sugal, tong its. Ug unsa pa kang gitawag atog paldo-paldo dila kanang gitawag tog scatter. So gisiguro na to na kaya aron ta makakwarta. Pero diha sa ato ang pag-usab o paglimpyo sa atong kaugalingon wala na to nahimo. Ang kuyaw lang ni ana mga igsoon. Ang kuyaw lang ni ana. Ug moabot ang panahon nga mokalit ang kusog nga unos mugdamag diri nato ug mawad-an o makabsan ta sinulaman natong kinabuhi. Mo nang mga igsoon karon nga naminaw ni atong programa giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko ang giawhag. Masamtang may panahon pa, lig-on pa atong tuhod, makabakyaw pa ta sa paglakang paingong ngadto sa simbahan. Sa kumpisalan, mangumpisal ta. Aron nga gidawag atog malimpyuhan ang ato ang kaugalingon. Diha sa pagpangumpisal ang maigsoon ug paghuman sa pagpangumpisal, pagtambong sa misa, pagdawat sa balaang lawas ni Kristo. Gipasulod ato si Kristo sa ato ang kaugalingon. Kinsa pa man nga Dios nga Amahan nga dili mulingi nato. Kinsa pa man nga Dios nga Amahan nga dili maminaw nato nga limpyo na kayo ta. Mao nagipasabot ko may igsoon unsaon ang paglimpyo. Unsaon paglimpyo sa tagsa nato kakaugalingon. Diha day pinaagi sa gitawag nato pagpangumpisal. Diha sa pagpangumpisal lang mga igsoon atong malimpyuhan ang ato ang kalag. Diha sa pagpangumpisal mahimo tang angayan nga modawat sa buhi nga lawas ug dugo ni Kristo. Ug sa diha niya na atong gipasulod si Kristo sa ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ug sa pagsulod ni Kristo sa atong tagsa-tagsa sa kaugalingon, may sama na usab kita niya. Ug kay may sama naman taniya, naa pa bay Dios nga Amahan nga nadala siyang titulo panabang gahom ug buhat nga dili mo atubang nato, dili mo tambaya sa ato ang mga kinahanglan. Mao dinay panahon mga igsoon, mao dinay rason ug ngano nga dunay tay mga pangayoon sa Dios nga wala patubaga. Dunay tay mga panahon nga atong gipangayo nga pila na lang ka tuig. Karon ning lilabay, duha o tulo o upat wala lang gyapon dungga. Tungod kay dunay pagkulang. Unsa man ay pagkulang? Ang pagkulang mga igsoon, mao ang paglimpyo sa ato ang kalag. Ang paglimpyo sa ato ang kaugalingon. O dili lang kay paglimpyo sa atong kalag mga igsoon, kundi ang pagbuhat, duyugan sa pagbuhat og mga maayo. Dili lang kay tawag tong mapakitang tao ta, nga mosimba ta o mangumpisal ta, pero sa likod mao lang gyapon nagbalik-balik ato makasalanan o kasipanan. Munang duyugan sa maayo nga gitawag tog maayong mga buhat. O diha ana mga igsoon, ug unsa atong pangayoon, unsa atong gikinahanglan ngadto sa langitnong Amahan, nga maoy naghimo nato nagbuhat nato nga nahigugma og maayo nato. Nganom kaingon ta ngano nahigugma nato? Ug tan-aw nato sa Biblia mga igsoon. Diha ang pinakasikat kay kayo nga verse diha sa Biblia nga mao gyud panibunay ko nagkitawag atog magdungog nato sa makaparian, humilya sa kaparian. Kanang John chapter 3 verse 16. Nga ang for God so loved the world and he gave his only begotten son. Tungod siyang gugma sa kalibutan, tungod siyang gugma nato iyang gipadala iyang bugtong anak. John chapter 3 verse 16. Muna nga tungod siyang gugma nato, ipadala niyang bugtong anak. Bahala na unsay may tabo nga makabsan sa kinabuhi para lang na pagmatuod mga igsuon ug unsa ta niya kapinalangga. Walay usa ka amahan mga igsuon nga mosugot nga mamatay ang iyang anak. Walay usa ka amahan mga igsuon nga mosugot nga walay kaon ang iyang anak. Walay amahan igsuon nga mosugot
nga ang iyahang anak walay pamahaw pa ni udto o panihapon nga nagpangita in taon og pagkaon. Ang punto nato ani mga igsoon nga kini di ay atong paglimpyo sa atong kaugalingon. Mao ni pagpaduol nato sa amahan nga maduol tayo diha niya aron ato ang matilawan ang iyahang matinud-anon o tiunay nga pagmahal diri nato. Mao bitaw iyang gipadalay ang bugtong anak para ato masunod ang iyahang mga buhat, ang iyahang mga lakang. 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 21 unsa gisulti? Si Kristo ang ato ang gitawag nitong panig-ingnan. Ug si Kristo man atong panig-ingnan mga igsoon. Dinhi ning mga pagiha. Mo'y rason gipadala sa Dios Amahan diri kanato ang iyang bugtong anak aron masunod ang mga ayong mga buhat, ang mga maayong nga mga gihimo. Wala magpasabot nga panig-ingnan nga magpakamatay puta diha sa krus. Wala magpapasabot nga panig-ingnan nga magpalansang pud kita diha sa krus sama sa kibuhat sa atuang Ginoong Kristo. Dili na mao mga igsoon. Ngano man tungod naa naman si Kristo nahimo na ang tanan o dili na mapasabot nga buhaton po nato tungod kay atong pagpalansang ni Kristo diha sa cross, pagpalansang diha niya mga igsoon, wala siya mga kasalanan o kasaypanan, kundi gitubos niya ang ato ang mga kasalanan o kasaypanan. Samtang kita og magpalansang ta tan-aw natong kaugalingon, wala ka ta namulingit, wala ka ta namulingay sa mga kasalanan o kasaypanan, nya moingon ta magpalansang ta sa cross aron pagsunod sa atong Ginoong Kristo kay lagi niingon man nga si Kristo atong panig-ingnan. Muna ato lang giklaro mga igsoon nga kausara gitubos ta sa atong Ginoong Kristo ug kay gitubos na taniya atong pasalamatan, atong suklian sa maayong mga buhat ug dis pagsukli sa maayong mga buhat angaya na ta nga motawag sa ato ang langit ng Amahan sa iya nga ngalan. Mo ang ngalan sa Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Mo na ang ngalan di kuno aran sa atong masabtan nga di ngalan di samahan, nagpasabot na iyang titulo, sa iyang panabang, siyang gahom o siyang buhat. Ug wala na siya, dili siya matawag o ngalan sa Dios nga Amahan. Sa ato pa, kay naaman diha ang milagro nga nahimo. Sa ato pa, naa diha ang Dios nga mao ang Amahan nga naminaw lang rin nato. Mutok-tok lang ta, og siyang atong pagtuktok diha niya, iya hata nga ablihan. Ang kulang lang nato mga igsoon, usbon ako, ipasabotan nako, maong paglimpyo sa ato ang kalag. Okay, paglimpyo sa atong kalag, malimpyo ng galita, andam na ta nga mudawat sa iyaha ng panahon, nga mutawag ta, diha niya, lingion na ta niya. Usbon ako, dili jud na mulingi, labi nagnanimaho na ta daring gitawag nga tog sala, na mulingay na ta sa sala, kinsa pa may tao, o Diyos nga mulingi dire nato. Muna nga manglimpyo ta. Muna nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo parang limpyo ta para andam na ta. Ningon siya giingnan niya mga kaparian. Dawata ninyo ang Espiritu Santo binsag kinsang sala nga inyong gipasaylo, ako na usab nga gipasaylo. San Juan kapitulo 20 bersikulo 21 hangtod sa 23. Sa to pa kinsa migistorya ni ang mga kaparian. So unsa di gisulti di ay ang mga kaparian maoy gitawag atog simbolo aron malimpyo ang ato ang mga kasalanan ug mga kasaypanan aron angayan nata nga mosampit sa langit nun nga Amahan. So mao ni siya ang ngalan sa Amahan. Wala nagpasabot ginganang gid siya gitawag nato og real name niya. Kung ato ang tan-awon sa gitawag nato og tetragrammaton nga YHWH nga gitawag nato og walay vowels. Unsa maning vowels may igsoon kaning a, i, o, o. Samtang upat ka letra nga YHBH or YHWH nga tan-aw nato. Ug atuwa na siya nga gitawag atog basahon nga gitudlo nato sa ato ang gitawag atog mga Bible scholar mogawa sa siya ang ngalan samahan mao ang Yahweh. Unsa ning Yahweh? Mao na siya ang gitawag tog tetragrammaton nga gisgutan diha sa balaang kasulatan sa Old Testament. Taas pa kay nato ang isgutan, taas pa kay og ato ag ipasabot og unsa ning tetragrammaton upat ka letra ang ngalan samahan. Pero
gamay naman itong oras kapay na natong takna ato ning pasudlon ni ato ang gitawag natog mga caller gabasig mag-greatness sa ilahang gitawag natog mga mahal sa kinabuhi. Dawato na to nahon to sa pagpasulod ang atong buotan nga igsoon si Brother Margarito. Brother Margarito, maayong gabi. Mayang gabi sa akong pamilya sa Pilipinas ug mga amigo, ilabi na rin sa Riyadh. Mga kamiguhan ako. Marna brother, salamat kayo. Mao to mga igsoon si Brother Margarito diha sa Riyadh, Kingdom Saudi Arabia nga nagsunod usab sa ato ang programa giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Nya na sa pikas linya usab nag-ungong ato ang buotan nga igsoon si Sister Lina Presores, usa sa mga active member sa Legion of Mary diha sa Labangon, Cebu City. Sister Lina Presores, maayong gabi diha nimo basig naa ni igreet. Greetings sa amoa sa Kaulusan Basak. Akong mga ginikanan, si Mama Abing, si Papa Mili, akong mga igsoon, si Shiano, si Marcos, si Judy, and si Susan, si Garyo nga nasa Tisa, Labangon, manghinaot ko na sila sa may panglawas. Ilabi na igsoon nga tuwa sa Hong Kong, si Cristina Cervantes, si Melissa, especially sa akong pinanggang bana sa amua sa Kaulusan, si GC, ug ang akong mga anak, si Jimar nga naa sa Nanilia, si Junior tuwa in town sa Layos sa Asturias, si Jisan ako yun naa sa mo ako yung siyang papa. O gilabi na katong ako mga iyaan nga naa sa Kaulusan kung kumusta kaninyong tanan diha manghinaut ako nga naa kamo sa maayong panglawas. Salamat. Umayong gabi kaninyong tanan o maayo sad kanimong gabi Brad. Salamat sa Ginoo nga karon nagahiusa na kita karong gabi una Brad. Salamat kayo Sister Lina Presores diha sa Labangon, Cebu City, usa sa mga active member sa Legion of Mary. Pero sa dili pa maigsoon, naagyapoy nag-ong-ong sa pikas sa linya ato wala na silang tambayahon tanan kay aron gyud nga ganahan sa timaminaw sa atong programa giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Si Sister Jean Ledama, Sister Jean Ledama, maayong gabi. Salamat. Doon ako ipang-greet sa ako ang pamilya nila Jane, Kim, Jake, AJ, o sa Lidama family, Manlonas family, Alpichi family. O daghang kayong salamat Brad sa imong gihatag nga time na. Mao to maigsoon si Sister Jean Lidama diha sa Zamboanga del Sur. So may pagpaminaw sa tanan mga naa sa Zamboanga del Sur nga naminaw sa ato ang tulumanon giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. So karon mga igsoon napopo sa ato ang takna, napopo sa ato ang oras, ato ang timan-an nga makuha natong pagtulunan karon nga Domingo ha. Ang pagsampit day nato sa ngalan samahan, anak ug sa Espiritu Santo, mao ang gitawag natog paglimpyo sa ato ang kaugalingon. Nga angayan tang mosampit kay limpyo na ato ang kalag. Karon sao man nato paglimpyo sa atong kalag, ang pagduol diha sa kumpisalan, pag-apil kanunay Santos Kamisa labi na sa panahon sa Domingo unya og pagkalawat sa buhi nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao na mga igsoon nato ang makuha nga pagtulunan karon nga Domingo ha. Bueno, ako sa igreet ako ang mga kaigsuonan, ako mga mahal sa kinabuhi diha sa Cebu nga. Diha si Nanay Ipyon, Mama Maming, Inday Rosalinda, kauban siya hang bana, Dodong Jefferson, siya mga anak, Dodong Renren, ug si Inday Ronalyn, sumayang pagpaminan yung tanan diha. Diha pod sa Bahay Sibonga, si Inday Lucia Alferez, diha pod sa Lahog, si Sister Opilia Ordinisa. Niya ang bana di ay ni Sister Lucia Alferez, mao si Brother Armando Alferez nga naminaw usab nato diha sa Bahay Sibonga. May pagpaminaw usab nimo diha Brad, o may pagpaminaw usab di ay sa Mangyan Elementary School ni Ma'am Joscora Alcomendras. Ug si Lourdes Dinoy di ay naminaw po din nato. So may pagpaminaw ni Sister Lourdes Dinoy na ani sa gitawag natong nagserbisyo ni sa simbahan usab diha sa Mabulo Pares. So may pagpaminaw o may pag-serve diha sa gitawag tog Mabulo Pares uban sa mga kaubanan diha sa Mabulo. So padayon gitas kanunay
Kaya ang Dios madasigon usab diri nato kung kita magmadasigon usab sa ato nga gitawag natong Dios nun o maayo nga mga buhat. Kaya aron mahimo tang panig-ingnan sa ato ang mga anak, pamilya o mga kaigalaan o mga kaparentihan. Unya ang nag-abi-abi nako, nagdasig nako kanunay. Ako adi nako kalimtan si Chief Bobby Casila, tag-iya og tagdumala ni ato ang Sibianan, si Ma'am Archel iyahang kapikas og sa tibuok niya nga pamilya og sa tanan nga office staff niya ato ang Sibianan. Nya dili din ako makalimtan usab ang kuang mentor Bradso Fernandez nga niya nakasangyo tas pulong sa Ginoo aron gikan sa iyahang gitawag nga tug pagtudlo sa atoa. Ug sa tanan ng mga Catholic faith defender sa tibuok kalibutan, Luzon, Visayas ug Mindanao, may papaminaw ninyong tanan. Sa ako mga kauban sa RDM General, sila si Brother Alvin Kitamundok, Brother Wilkie Ibonis, Brother Ray Bascones, Brother EYD, Brother Ayan Cobero, Brother Celestino Sardido. So may pagpaminaw ninyong tanan usab sa ako mga kauban sa RDM Generals. Permanente po rin naminaw na to. Labi ni si Brother EYD kay permanente sab ning nag-greet na to sa iyahang programa sa lain nga Sibianan, so may pagpaminaw diha nimo. So sunod na lang Domingo pohon mga igsoon sa mga takna og samang higayon. Sama lang yapon takon na to permanente lang jud atong tako mga igsoon sa ato ang Sibianan tingog sa Sugbo. Kinaadri ang tawag ato mga live Santos Kamisa sa nukad sa Santo Niño. Mga pagtulunan sa simbahan nga gidumala usab ni Brother Iliboy Dikdikan. So, paminaw sa mo mga igsoon kay aron makakuha ta og mga pagtulunan. So, sunod Domingo na lang samang takna og samang higayon kini si Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa moingon, daygon ta ang Dios. Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Pamilya.